Problema nimo? Sa problema nako. Wa ko'y problema. Ikaw ang nay problema. Kuya, unsay problema nako? Unsa man daw akong nangahibaw-an nga nakipagrelasyon ka bayot? Ay nakipagrelasyon. Ay pagbuot. Sa ay pagbuot. Kanay mong ibuhat. Di na makay imong pamilya. Makiulaw ra pud na sa atong pamilya. Unya, Ang maayo, nalipay ko. Kato yung bahay, nalipay ka. Oo, siyempre, nalipay ko. Ikaw, nalipay ka sa bayot. Ikaw, nalipay itong bahay nanay, kauban lain. Mga ang angkas sa motor si Milong. Sa, pagtaro nga. God. Yes, mga higala, mao tong common nga problema karon. Naa si Daboy ug ang iyang kuya. Si iyang kuya nasugol sa iyang manghud si Daboy kay nakipagrelasyon na kuno og bayot. Pero guys, kami ni bahala unsa inyong ma-comment, eh sulot lang na diya sa ubos atong comment na mga higala. Again, para sa problema ni Daboy, ang ako lang masulti, mga higala, is as long as nag-enjoy ka sa imong karelasyon kung kinsa man na, regardless of gender, wala na siya eh, problema para sa kuha. Anyway, para kay Daboy, mao ni ang kanta para sa iya. Si Daboy, kay mo ba kumoy? Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin auto. Bari kaya ibigay pati ang puso ko. Pero wag mo na sana akong itaboy. Si Daboy kay Pakoy, mo bago boy, mo bago boy. Si Daboy kay Pakoy, mo bago boy, mo bago boy. Si Daboy kay Pakoy, mo bago boy, mo bago boy. Si Daboy kay Pakoy, mo bago boy, mo bago boy. Okay, yes, mga higala, this is Daddy Chumi and yes, Kuy Bulkit, ug mao ka to tong problema or issue karon. #.